Higala, kamusta ang imong kasing-kasing og hunahuna, ang imong pulong og buhat? Kini si Father Ed Mondejar Kipel sa parokya sa Santo Niño RM sa Diocese sa Pagadian. Si Jesus mingon, pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Muanha sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit, mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton, dili mamunga og maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga, ang punuan nga walay sakit, sama nga ang masakiton nga punuan, dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga higala, kung ang kahoy mahibaluan sa iyang mga bunga, maupod ang tao, mailhan sa iyang mga buhat. Ang maayong buhat nagasukad kini sa maayong kasing-kasing, ug ang dili maayong mga buhat makapadayag kini sa dili maayo nga kalag. Mao nga angay nga magmatngon kita sa atong mga pulong ug sa atong mga buhat, sa atong hunahuna ug sa atong mga lihok. Ug dugang paniani, matud pa, surround yourself with good people inside out. Sa maong pamaagi, mas maampingan nimo ang imong kaugalingon o magtubo ka sa kaayo ug tinuod nga gugma.